Bro. Nakalindot sa isda, nak. Awan tubig, nak. Tinakatinaw, nak. Pero wala pa sila yung bagong filter. Ha? Esa? Ayan na. Ha? Awa. Lang, ditambok na ng isa ka isda na. Kali, Idri, kung gusto tabi. Ay, paasa. Kung siya mag... Ni, tanawa. Ni, ipatunod sa kanda, mami. Di ko. Ha? Oh? Anin, dotay. Kaya nang tubig mo. Dotay. Arigato gozaimasu. Dota sa goldfish, guys. Ay. Tasok ng itong dali. Wow, kaya ganyan. Wow. Ano pa? Yan ito ko. Saan manimang? Usa naman ang mikain ka. Ayun, pagsipit-sabit na mag, delikado na sa wan. Kadog asa ng kawin. Nalawa. Uhaw pa kayo ko. Ano ka, water? Ano ka, water? Dito ka. Ayun, itong abi. Iwas kay ka. Asa ganahan mo na? Duhan to naka-blackmore no, ng itom no? Dapat anak ni Mang. Ano siya? Asa? Hindi mo naman siguro. Palitan water ha? Wala na. Ano yung mineral? Ay, nabutangan naman yung pagkaon. Wala pa. Kung mabutang ang pagkaon, palongo na siya para ang pagkaon dili ma-vacuum sa kwan, filter. Tambok sila mong no? Siwat nimo. Katong isaw ni dako ra gyud katong kwan ba? One eye. Hindi lugit siguro ba no? Gito siguro na. Tusik sa ano? Di man kana one eye sa una. Gito sik na. Nindota gyud ay basta kwan. Ito yung layan kilala color. Mga pre na po ni grip ay. Asa man ta mamalit atong mga ayaw tong pulamang kanang shortel di mo ganahan. Katong ano, orange. Di mo ganis, shell pens, silver, black molly. Kana kay Ano ka sa kwan ba? Sa balor? Ay sa to ng... naday. Malit ta niya, na may sa aquarium. Nasa ibutang pod. Na wala naman tayo isa kayo na murag hangin. One lang. Hangin niya? Oxygen? Oo. Kita na ako sa kwan. May pangilan niya kasi langgam, no? Loy ka itong langgam. Buhi mo na itong langgam. Hindi rin ito yung butang din sila. Nanay, nanay. Baka. Kaya na kayo sila, guys. Lipay na kayo sila, oh. Wala na ugman na niya. Oo. Basta na ha. No, na nila. Nindot nila paminaw, mang, no? Mura lagi glain ang kan, mang. Blackmore. Mura siyag na baguhan, no? Awa. Igutong guro, no? White baby. A black baby Unsa ka ni sila pila ka ni sila katuig mo ngitlog? Ngitlog mo gano'n ni sila. Takpo. Okay na guys, clear na kaya guys. Pero wala pa yung bagong filter guys, gusto na siya bagong tubig. Noon na pagkaon na. Dah, sigbuntis ni Mango. Dako na wigtiyan. Nilipat mo. Puro naman kaliwat na ako, man. Ano din? Nagko na sila, kaya na sa una, no? Dako ba Gusto yung mo ba kayo? next time? Nagay sa kwan. Mahal ba? Kano mo na survive na siya, isa na bilin mang sa una, mang. Kano na siya na isa na bilin, no? Sa pila sila kabuk, tulo? Romantic yung... Ay, natag. Okay kayo, basta ito na yun. Nindot kasi sila tanawon. Basta... Wala na nakuha ng filter. Bang lahi lagi ni Kwan. Nagkaroon lang. Umarat mo basta. Daw, nagagas bang tubig ka na? Nalagi mo na, pinsa mo ni-drink ni? Diyan mo lang, wala ka lang. Naghangin. Nanalip yun na ba? Manay, murag mo balik sa ubos.
ma-order ng panday. Insa. Muna yung wala pa ng limpyuhan. Lahi lagi siya kuan. Langoy niya. May langoy niya. Mukuan siya sa kilid. Di pa siya ng uban no. Ano siya yung panday lang yun? Relax lang kayo. Kasi ano nabaguhan. Muna nagkapa-kapa. Tarawa. Ha? Nauna rin natin yung Ito na. Inood ako. Asa yung dako ani? video. Dagog mata. Dagog mata. Ini video. Relax lang mo dia guys. Relax lang mo ha. Ugma na siguro yung pagkaunon no. Ugma na siguro sila pagkaunon. Ang Blackmore kayo nagalingas ha. Nagalingas ang Blackmore. Hindi, relax lang guys lang. Relax lang kayo. Okay kayo guys. Yan, ini ito color oh. Gamay kay sa una karon ni tambok na lang sabi ng lawas. Ini ang grabe ni dipig ito. Tagas dito guys. Grabe ka na gano'n gisda sa una eh. Kasi nangayabon ako sa danan guys, pero isda ka pag dagana. Dali lang kung masanay sa dako sa danan. Pag gamay mo sa danan, tugay kayo sila masanay. Tugay kayo managhan. Hindi mo man igitabang, yung oxygen. Survive yun siya ba? Sa tawagan eh. Pislit ang tiyan. Nabuhiin siya. Indot ito mang ilabay-ayan mang no. Dagan isda dito mang. Ilab. Ilabay-ayan ba? Dagan isda dito no. Puro lang goldfish dito. O na po yung mga gagmay. Itong mga silphins, mga silver, mga black molly, white molly, marble, o kwan. Ganaan ako eh guys. Silphins yun, the silphins o kwan. Silphins, silver, black molly. Lab! Nindot dito, yung mga kagmay na pag-iisda ba? Dutas mga ikog. Nindot yan yung kung ano ikog no, aning dagko na kayo ba no? Tagas kikikog ba? Kana. Manay gitabang sa mga asawa. May gitabang na siya. Kapit na siya mamatay. Speslit ang tiyan. Nabuhi. Nantod karon survive lagi siya. Nipayat yung lawas guys. Nipayat niya karon nilingin. Nidako na siya. Nitambog lagi siya. Mang, di ba mo man yung gipisplit ang tiyan mang kay kamatyo naman no? Ako pa yung pislit. Ikaw man yung pislit. Kini? Ikaw man yung pislit ba? Imo naging mouth to mouth? Ako na may nung kuhan nga. Ikaw magiging istorya sa kuha. Wala ko na ako na rin. Ikaw ang istorya nga. Imo na siyang kitabang. Imong mouth to mouth na oy. Ito. Ano na mouth to mouth? Imong gitayupan. Yes! Love you to. Ito siguro yung naglalis ta. Dahil lingkad naman ano. Ito may bangon. Yume! Love you, B. Love you. I love you. I miss you. I love you. Yes, I love you too.
Oh, maulog ka dia. No, up. Ano sa pagkaano ni Maniron, dili? Huwag ba ano? Kaon na ganyan. Ikaw na ganun na. Ah, dako na po din kayo ng Blackmore mga eh. Oo, dako na kayo. Dako na kayo siya eh. Yang, kuhan ba, din doon kiikog ba kini oh? Kini tulok ko buhok. Oh? White ba rin na? Pimmerang na pagka-pink. Ano, white na? White naman? Nindot kayo may ikog. Inanin tatanan, no? Asa? Gani, pero ang kuhan ba, ang ikog ba? Na, kanang pataas na po din ang... Yan yun ang ikog niya sa block. Oo, na. Kini oh, yung gamay bitaw, nga ditambok na. Pataas na po din yung ikog mang, sanawa. Ha? Tuig na na. Yan. Dilo yun, itambok na ba yun oh. Payat ba kayo na no? Kinulingin, buntis siguro di ba? Ano ba itong pila kakatuig ba? Ano, dagko na isang tiyan no? Hindi na buntis. Ano ba dagko? Namag yun, dagamang klaseng gulpis ko. No? Na itlog ba yun na ilahang anak? No? Itlog oh? No, nindot kita naman sila. Tanawa. Asa yung pinakaganahan mo da? Makalingaw pa ba no? No? Grabe is na ako sa una yun, Belam, no? Kaya is na sa una, guys. Grabe. Pero wala ko yung goldfish kayo, kaya ano? Yume, ashta na na Di ba good kung makabawi ano yung goldfish good? Tayo, palit ka ni goldfish, di gusto ka mong baligya. Tago na sa ref. Dugay kayo mukha, bisa na, managhan. Ano na? Walang di ko ganahan. Ang kuha lang yung goldfish ka naman, aquarium. Ang mabuta sa aquarium, ay nindot kayo sila tanawan, no? Tanawa. Very good, baby. Tanawan eh. Tanawan lang guys. No? Pagka nindot agad. Pila na yung kadlaw malubog siya man? Kini? Pila na yung kadlaw? Pagkaon, ganun po. Namarap nipid ang kiyo ng campus. Pagkain butang sa basket ko na. Asa ka junk foods na? Ay, gibalin lagi ni mo tanak. Ano niyo? Favorite mo. Ay, neutral ba siya? Kaya nga ka, isahan na ka sa basket ng junk foods. Dati ka tanawan.